maayong udto so karon di ay tugbong mi. Magkuha mi dadto sa kwartang nga gipadala ni ate from USA kay Princess. Daghan kayong salamat ti no sa imuang gi-share niya nga blessings, namo nga blessings tanan kay kanang murag ihapit na nako asa ba na nako ihapit sa kong binto baron og katong para bayad din magkuan na lang din ta sa gaon ubano na lang nako siya. Hi guys. Kay aron maabang na lang ni diretso. Si Princess Day guys, nara Salamat siya ate kay from USA sa akong Maria Elena nga sanina. ay sinina. So uban de pa mini Loy-Loy. Si Loy-Loy ang driver gyapon guys. Nya. Jacket di ta kainit kaayo pustilan. A few moments later. So naarati ang kwarta nga ako ang nangakuha. So ako na dayon ni mag-abang na dayon ni og sinina. So daghan kayong salamat day ate from USA. Kauban-uban si Prinsesang. Salamat ate from USA. A few moments later. Naman lagi kuha mi og kwarta so diri dayon mi naghapit sa among ante nga igsuon sa ako ang papa no naniod to kay fiesta man po diri Despiras da nagabot-abot ang mga vlogging dinhing taga Bukid bitaw charot na Santa Mercy guys naapod sila ni Uncle Budjon Auntie Carmen daghan mi nagabot diri kay fiesta man lagi na asemerian so mga onde ta guys nya siyempre kay dispiras pa man aw sabaw ra na ang amo diha din kana ang sinugba. Ko na din ha. Di anti sa ko pag
Dirita guys. Mga on kay naay sinugba, ganahan mo tag sinugba so dinhi atak. Oo. Ali na mo mga untang tanan. Mga gawin sinako anak ni Auntie Kaning, si Jojo. Kaning marag ko kay ladan. Power on. Bluetooth mode. Power sa na diha. Dami kayo ang sinugba. Ano yun? Bluetooth connected. Ang ibig kong sabihin na kay na Kuy! vlog pa sila. hard kayo mga yan. Ikaw na tagayan di. Dami. Wala lang. Umas lang pag mag-vlog. Ayun na, tagay sa ayos kung sako. Kana tamis mo na. Ayos na para Pati na masak ko kayo. Ayun na. Sukat karon pag ka nakaanhin ni ikaw. Ako lagi ka na dito ng pingon na tabo mo na pala. Kamoy hindi na ihaw dani. Sila ra? Sila raw. Yo. Sayo di ay. Duit ang bais. Papa nga din na natungagi Kami itong sayo kami plaster man ang karne ko. Da. Ang ila plano na niya, alas 2 kuman. Tawagan eh. Alas 2. Kada ko nga baboy na. Okay ra nang mag alas 2 ka o gamay ba gamay bitaw kay bahadlo ka. Nana natin 100 kilos. Ali bi. Jadi mo sa niyo no kay. Si ate abi ko man liabot ka na. Kuan na mo parking ni karon. Mailas na to daw. Kanta ta. Uy, kini ang mga bantigan o mga alabahan na gini pamili ni. Tungan. Hello. Hello. Nag-vlog pa sila. Wala ka uban ya? Ato dito ba? Tawag ka. John mo Mana mo, vlog? Misis John? Imo na misis. Bilang niyo bata John? Panguyab. Guy. A few moments later. A few moments later. Guys, amo ako naka-snack na pud ay luoy sa kaayo. Guys, mo kuan day mi karon amuan na ning pasukdan, musukod na mi daning sinina ni sa. Yoban ako para pa sure gid na Ade kagikan ma. kuan. Ito mi. Kanay motor. Unsa ni nga salon dere guys. So dere mi. Ayo.
On. Unsa may mas nindot di adam? Hala, hi. Nagpariban sila, guys. Kana kay ready na gyud kina. Ay, kadali lang ako sa kuno na. Mo din ning tag-iya unyo nagriban pa siya, guys. So watwat lang sa kadani. So naara di ay ang mga ilang paabangan. So dinhi atong pili-pilian atong anaconda ug unsay angayan niya no. Ay mga daghan kaayog color and Kita pa pasigat lang sa dali ako di kaya ako kani babayan. diri day ni mag-abang sa iyang suoton. Dihang naana nami sa abanganan sa Sinina. So nagsulot na dayon si Princess sa iyang Maria Elena. Unya kay voice over ta, guys, kay naay kontra ni YT basta kabao mag voice over automatic ta magkuha gid tag video no. Nya mo din iyang suluton kuan ay dili pa naa iyan ang gisulot og angayan basta gipangayan na siya sa tag-iya muna sa yellow napoy isa na depende ra na niya unya kwaon na namo sa kuan na sa pagka 30 na nya muna day siyang sulot niya yellow nya kana pa di ay mo din na sad celery igagaw din na ni unting igagaw na sa asawa ko gikan po na siya sa kuan siguro na siya Saudi o bago na siya naguli niya nagpariban diha ya di may nag-abot-abot po dayon mi o tinga lagi siya unsa kuno okasyon so Maria Rina ra day na Maria Elena nya Ginoo ko ang sanina bungga kayo nya ang presyo pud bungga po na kayo nya basin niyo ko na walay brato-brato na pero seat na siya 2,000 Jesus Christ no. So daghang kayong salamat ati from USA sa imong mga gi-share ni Francis nga blessing sa among tanan no. Iyahan na dayon na siyang gipasigo-siguan ng bata pero murag mukuan siguro ko nani kanang ako siyang kuanan pagid og basig napay mas nakabrato-brato pa. Human suot na namo sa Sinina so naglakaw na dayon mi. Amo orang gilantaw og sa abanganan nya mao din ni ang balingwan nya kay fiesta man lagi so daghan iyahang baligya nya pagkahuman dayon uli na dayon mi sa bukid pauli na mi among dala mangga ra, guys nya among gibilin si Princess dito ni Yayang kay magbalik raman mi so maguli sa mi kay mamahog mi sa baboy dito nya napoy mga bata dito no. So daghan kayong salamat. The next day. Good morning, maayong buntag ka na tong tanan, guys. So ano na sarari sa gawas. Ala, maldita nagpata na Kung sa dito sinilas ga, lak pagkalindot bagit ka sa adlaw. Kung sa dito ka, bawgi ang manok. Layo na. Oy, basta maglukso na kadya ha. Pagkalindot sa kuan. Sige. Klaro man na. Among maumao duha ka manok o mandaghan ra na. Talawan kay nga manok ay unsa na idlahan. Katong kanon ga. Dali, dito agi bikas. Dito agi bikas kuan ni. Mamista dito karog balingwan, guys. Dito mi gahapon ng dispiras.
Ay naman lagi nagtugbong mi, nagpangas sa podayon mi kay na may mga baboy. Si Princess nagpabilin dito nag-uban ni Yayang. Itsahi be. Amo na ni magbutang. Diyan di sa tong stand di ko ang stand. Dali. Ha? Baka nakakaon. Karon na ha. Mura po ning bata. Gaya. So, among mga tik-tik guys. Nara among batong. Uy. Kawa mo na tik. Sama ni ang dadto amo anang priyabuyag pud nga mga kuan talbos katay na to ay sayote guys. Oh. Pamisbis ako kadali te ha. Aki, manapog mo ulan to ganina. Yata na Mura magnagpag ganina ti da. Ay nagtaligsik to? nagkawan. So, arang-arang mo uwan. Nakukatang Pamisbis. bis. Dako na mo manok niyo. Oh, nagdako-dako na sir. So, ano man si Inse sa'yo? Okay, mag-decorate sila sa simbahan. Ay naa lagi karon pod. Bawo makakuan mo ko dani. Init kayo oy, Ginoo. Nainit karon kay. Dito gan ilanti kaning gapon da, init kida. Harug-harugan kadiha kay. Dili daghan man ang muanti, ano po? Nalugbong da, ay haba man. Ay, wala ni mo maon.
Bebe, andito ang kwan, bide. A few moments later. Hinog ng saging, biyo. Sayo taog. Karaw-karaw sa tuang tanong kay mabasin makapamista ta. Balingwan niya, dala na lang po rin palitag bahog sa baboy. Kaon ta guys. Watay kape man. Wala man tay kape. Init ta. Nasag ganun. Bebe! Untam ka dia? Mangayo na oh. So dani ra day ko kutob sa akong mga simple video. Daghan king salamat no sa tanan kay og sa tanan-tanan nga nag-support sa amo ang mga video. Daghan king salamat. Og sa wala nag-skip ng ads, daghan gyap mo king salamat sa tanan. Og sa nag-share ng blessings, daghan kayong salamat kaayo sa nga tanan pud no, sa tanan-tanan no kay mura man jud nang mo effort na lang jud nagpasalamat per me no kay wala man mi balos nya. So among pagbalos is pagampo na lang jud, natagaan pa mo dias kabaskog sa panlawas dan paglakaw-lakaw mo jud ni pinaka-importante na maglakaw-lakaw ta perminti ta i-save ni Papa Jesus. Then more blessings na moabot sa inyong kinabuhi ug kanatong tanan no. Dani ra ko kutob, daghan salamat ug God bless natong tanan. Bye bye.